Para sa greetings please comment my video. Kayo ay nakikinig sa Marbais Blind Channel. Kasama ang mga blind actor na sina Ariel Mar, Gerald, Gemma, Emilio, Romel, Kevin, Ray John, R.A. Basta Drama. Marbais Marbais Blind Channel. Please subscribe, like, and share. Thank you. Marbais Channel. Ang aming pasasalamat sa inyong pagmamahal at pananatili sa aming channel dahilan kung bakit patuloy ang aming content dahil nandyan kayo para sa amin. Once again salamat sa inyong lahat. Hi sa taga G-Spell Blind Massage na sina Manong Dodoy, Manang Alma, Manong Vic, Manang Leoneline, Nanay Celita, Ronald, Irene, Jessica, Manang Christine, Manang Glory, Manong Leo, Manong Rodel at sa lahat. Mayong adlaw sa tanang tigpaminawan sa Marbais Blind YouTube channel. Ilabi na gyud sa tanang tigpaminawan sa atong mga drama. Tininaw sabang inyong ubos nga alagad, si DGA. Ug karon padayonon nato ang sumpay nining atong bag-ong sugilanon atong gitiguluhan. Ikaw lang. Can thrill me like you do. And fill my heart with love for only you. Only you. Ngayon dili man ka masugod, joke. Nga, atong pibaon si Ara pinaki sa chat messenger. Wala na kay love niyo. Nga ako'y na ang imong ipuli. Diba? Mahimo ba, Karen? Nga dili ko nimuunhan sa akong mga plano. Dili na ko pwedeng dali-dalion sa pagsulti si Ara. Nga wa ko'y gugma niya. Ako ang nagdala sa akong mga plano. Busa pasagdahi ko nga maoy mo plano ni ining tanan. Dili ingon anak ka sayon nga akong ingnon si Ara. Nga wa na nako siya higugmaa. Nga dili na ko magpakasal niya. Tungod na ami pinagsamahan. Ako na ang bahala nga mo-chat niya. Ug mahimo ba? Ayaw pagpanghilabot kay ako ning plano. Sige. Atong i-speaker mo station. Ikaw na lang ang mag-chat. Sakto na pinang imong kipuhad. Tingkid nun galim. Kay sukat sa pagkabata, nagminhalay naman mundo ha. Pero naman kay sakit dong. Ang kalimti nila ng imong heart. Heart Ara. Pulihin nila nag heart Karen. Sige. Muli na lang sa ako. Katamis mo nga bil. Oy, Chu. Ngabil pa lang ganina ha. Unsa ni kag maangkon tanong ka no? Nakaibaw ka ba? Kontra ko kayo ang babae nga una-unahan. Ugwa gid ko makauyon sa imong gipakita nga attitude karon. Pwede ka nang makalakaw, Karen. Sorry, Job. Hindi man ikagalan sa papayang manguna. Pero di man mapabangan, oy. Bilis, mangod kay ka. Okay ra. Pero sa sunod, pagbaton pod og gamay respeto, bisan sa imo na lang kaugalingon, Karen. Opat na nagit ka buwan. Hapit na kit siya mo balik. Ara, mami. Nuli na. Ano ka man? Opat na lang kit ka buwan, mami. Mubalik na nga akong heart. Heart, oy. Bitaw. Sige, tali na mga taon na ta. Unsa man, kano sa ka mabalik sa probinsya? After sa mong kasali, Jupan, mami. Sige.
Nag-chat na ba siya nimo? Oo, pero ingon niya pa nagsara na lang daw kay busy siya. Ingon niya, di lang daw ko mag-sad. Kay ako naman gid daw niyang mahalon. Sana all. Dali na. Love you, Mommy. I love you, anak. Huwag na. Nga mabalik kayo sa Juban. Para gyud yakang pakaslan. Mabalik siya, Mami. Isaan siya na ko, anak. Kinalang iya ginang tumanon. Tumanon kita niya, Mami. Ara, tumanon kita niya, Mami. Susunod sa man ka. Imo magisig hunghung sa kondo ang ganun tumanon kid niya, Mami. Sakita, oy. Sorry, Mami. Nadako sa emosyon. Mga tulog na ta, Mami. Sige. Tara na. Tita, shit. Oh, ngano ka, Kari? Asa si Japan? Wala ko may baw. Oh. Hindi na kita ko siya makunta. Ambon, kami nagkuyog yesterday. Tita, hinabalak ako. Basta na lagi ka. Oh. Asa ba si Tita Jordan? Basta nagkuyog sila. Wala sila magkuyog. Tita, itong pangitaon si Juban. Hindi ko na si Juban. Basta na kuno na siya nga di siya ang mapakasal ni mo. Oh, Tita, hindi na ka na ko boto. Si Ara ang gugma ni Juban. Natingala gani ko, manong ka mo mapakasal. Hindi ko kadawat. Pero kung ikaw na gid yung mahal, wala ko na mo anak, Karen. Kung gilaya si Juban, wala tayo may mo anak. Ano naman ang buhaton? Masad ko mahibaw. Masig mo siya sa Pilipinas para pakasal si Ara. Isa? Ara? Mami, adlaw na gid sa inyong kasal, ugma. Yes, Mami. Mag-excited na kayo ko. Nagpakita na ba mo sa Japan? Ingon niya, magkita na lang sa simbahan. Kauban ba niya ang iyang mami? Dili daw kauli si tita, Mami. O si tito kay busy kayo. Mao ba? Yes, Mami. Sige. Katulog. Kay, sa'yo ba ang oras sa inyong kasal? Okay, Mami. Good night. And good night, anak.
Asa man ka paingon si Juban? Sorry, Lord. Sorry kayo. Pero, kabuang na rin pangitagi ang papi. Oh, sinita. Karen, nikontak na ba ni mo si Juban? Ha? Ay, wala na ba, tita? Asa naman ka ning bataan? Nabala ka na ko, ani. Kasal na ba nila ugma? Nikontak na ako. Si Mabel. Wala si Juban. Kapit na ba ang oras? Ugma pa man, tita, uy. Narato lagi ka. Nakuyawan man gud ko. Kadiligid makontak si Juban. Asa man day ni siya? Karen! Tita! Karen, wala pa si Juban sa Pilipinas. Asa man dahil siya? Basta nakikunta. Wala lagi, tita Shi. Wala man sad. Hindi naman siya makunta. Oh my God. Hapit ang oras sa kasal nila ni Ara. Ikontak na ko ni Mabel. Nabala ka na siya. Tita, sorry. Wala ko'y makontak niya. Hindi na siya makontak, tita. Oh no. Ang sama nang gibuhat sa kong anak. Nasuko na ako si Mabel. Ay ha? Ara, ano ka? Nga nanikis dong imong na. Hindi ko makadawat, ani mami. Hindi ko makadawat, ani mami. Unsay, hindi ko makadawat, ani gichat ni Juman. Dili na siya mo, ani mami. Dili na siya mo makasal na ako. Hindi mo kawatan ko niya, mami. Dili mo ko, ani mong sugot, mami. Ara, asa ka? Hindi ko makadawat ni Lord. Dili. Man magaan ko. Dili na ako makontrol ang brake. Ginoo ko, nabangga nga akong anak. Ayaw na rin ko, imawa na ko akong anak.
Mabel? Mauli din sa Unsay Pilipinas. problema? Nabangga si Ara. Ano? Unsay Okay. nito po? Gigiwag out si Juban. Wala siya mutungan sa simbahan. Nabangga sa kanya to sa atong anak na ba? Minagan siya pa doon sa gawas. Lalago siya na Bakit ako pagi nga makauling ko dayon diha? Rapa, pauli. Pauli ni Ren. Atong anak. Ara, maluwi ka na ako. Maluwi ka na mo ni daddy ni mo. Ara. Katuging Juban may nagkaingon. Ay, sige, nagkaingon nga nung yakang gipa sa legal. Mamatay ganing akong anak. Patsyun sa gid na akong imong anak siya. Ara, anak. Pasaylo agi ko, Mabel. Wala dyo kay kasayran sa gibuhat ni Juban nga wala niya pagtunga diri sa simbahan. Hantod kami, dili niya makakontak. Nabalaka pod ko, Mabel. Pasaylo apod ko siya. Nga nagkaingon gud ko. Nga kung di mabuhi si Ara, pat yun gud ako. Si Juban. Ginoo ko mag-ampo lang ta. Nga maluwas gid si Ara. Siya. Wala na lang unta niya pa sa ligi nga akong anak. Anong dili maglaong. Wala na lang unta. Wala na lang ginunta. Ayaw lang kabalakan. Tita, Mabel. Malawas lagi si Ara. Inalang malawas si Ara. Karen. May gawas na ang doktor. Atong pangutanon. Dok! Dok, kumusta nga akong anak? Kumusta si Ara, Dok? Luwas na ba? Luwas na ba, Dok? Unsa man kay sunod nga may tabo. Mga higala yon yung pa sa pagpaminaw ang sunod pang mga sumpay nining atong bag-ong sugilanon. Ikaw lang. Sugilanon nga gisulat ni Jima Castro, Direktor, DGA. Ug kining tanan gidalit alang sa atong kalingawan sa Marbais Blind Channel. Can thrill me like you do, and fill my heart with love for only